Ingos Trillanes, tuo na mo niya. Diagab, papaliw ko na tulong nga video, tuo na mo niya. XFM Katropa. Yung personal vindication kasi sa akin, ano lang insignificant yun kasi malaking damage ang nagawa ng mga Duterte sa bayan natin. So kahit na I was proven correct later on, pero the past 10 years, grabe na yung... Correct na ka. Nahuman na rin yung kasuhan nga magkakorek ka. Namatay na perwisyo at nanakawan dito sa ating bayan. Tama na namin. Tama na Gab, high blood na kuha na niya. Nakapresent ka lang ng evidence and you are saying proven correct? Tarong pagkag-utok niya, Antonio? Nakapresent. Kung mo lang kay, maingon ng amlak, yes, mauna. And i-claim na ni mo nga you are correct? Wala pa'y correct aning isgutanan, may igsoon. Ano man, ang katungod mga higala ni Sarah, wa pa niya gamita diha. Nasi katungod, ipasabot kini. Yeah. Pero mo lagi ilang ginaawag na naman katungod, you have the right nga mo explain ini. Ari mo adiri ka na mo explain, di lagi pwede da sa inyo lagi kay in one way or another duna na mo yung mga prejudgment. Do you think Abante will be fair and square in asking question to the Vice President? When outside the hearing, madunggan mo siya in an interview, may gala, mayra man ang Vice Presidente isog raman na siya og interview, pero di man mo tambong sa among committee. Di ba? When outside the hearing, outside the committee hearing, may gala, you will hear Luistro throwing stones, may gala, and allegations to Sara Duterte. When outside hearing, madunggan mo may gala, ang list nga kong ilong. Nga si Cookie, mga igsoon, nga, iyag yung mamatudan, may gala nga tama, yun siya. So, how could you expect fair questioning ni Ana Maygala from the people nga naanay bias already and from the people nga naanay judgment already mga higsoon against the Vice President. Di ba? If this is really due process, then we must do it in a neutral ground, no? Nga wala mga higala mga prejudices and biases. Bullseye. We must do it fairly. We must do it in the Senate mga higsoon. Tanaw na to dito. Kaya aron nga, kanang integridad sa ebidensya may gala, it doesn't mean nga printed, it doesn't mean mga higala nga provided by AMLAC, it does not necessarily follows that it is correct. No? Kabaluman mo, ana. Ano man? Bahataga na to benefit of the doubt. Kay basin ka ng mga gidala, mga papel, may igsoon, mga ginama, rana. Di ba? Huna-hunaan ninyo, si Trillanes by isa ka bulldozer ang ebidensya ni. Sinako-sako ang ebidensya ani kuno mga kaigsunan. Apil ni sa iyang giingon. Unya, dili man pud makatarunganon nga without the process may gahigala mutuo kadayon sa iyang giingon. In the first place, taghag sami og di gyud katuuhan pod. Bullseye. Mo nang matawag na to may gala, nice try. Nakapresent lang kang ebidensya mo yung nakag-correct ka, dili na mao. Nakapresent lang ka ng imong papel nga kunuhay na yung mga naghatag na mo jump into conclusion ra ka nga wala gyud laing source sa kwarta sa mga Duterte kundi droga ra. Uy, pamatod ina. Bullseye. Dito na magkaalaman mga higala sa sa Senado nga moakas mo'y korte may higala sa impeachment. Diha sa Committee on Justice wala ang tanan di mga higala against Sara Duterte. O mo abogado ka ni Sara mo tambong ka diha. Mura kang nagkuhag bato gipokpok nimo sa imong ulo kay di ka kapangutan na diha. Di ka examine diha unya abogado ka, trial lawyer ka, season, di ba? Ito mga season. Oh, sa pay mga purton. Kay tanan may higala, sus Ginoo ko. Mga abogadong bagtik na kasara. Unya, grabe trial lawyer ka may higala. Gikaintapan ka. Pag-abot diya, pangutanon kang Abante, niya ingnon ka, isight ka in contempt. Hukman na kag obispong buitila, may gala. Wala ka diya. Ipit ka diya. You have to give justice to your education. You have to give justice. It is an insult to your intellect.
Bullseye. It is an insult to your capacity as trial lawyer kung musugba ka diha, mo apil-apil ka na nila. Nga naman, bulihon lagi ka diha. Ang gwapo ini, kay kami ba nga mga tao, mutanaw yun mi. Sa kuan, kay para makitang katag, nga naman, mga igsoon, dili magkaalaman. No? Lami kay hulatan mga mabulabog, mga kanang inyong gihimo, na puro man na mga tampered ng inyong mga, puro man na mga fabricated quote-unquote evidence in order to pin down a certain person, may gala. Bullseye. Bullseye. Diba? Muna itong gihulatan, pero dili na may tabo diya sa komitiba ni Luistro. So na pagkahitabo diya may gala, when outside their committee, madungog nimo sila, o ba sila nag-reserve diya may gala og kanabang fairness silang kaugalingon.